Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usab ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw, lahi na sad nga istorya ang daganta ug pagtagad. Daganta kinabuhi diri sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Pero time pa. Basin wala pa mo maka-subscribe. Please click the subscribe button unya ang notification button ug i-apil sa nga to ang katabi with Ate Gems para mas mapalambo pa nato ang ato ang channel para padayon ta paghatag og inspirasyon ug motivation sa itong mga kaigsunan. At the same time, ma-impart sa nato ang ato ang mga opinion sa ato mga senders kung kinahanglan sila nga mangayo og opinion gikan kanato. And kung kamo na mismo ginahan nga mo pada sa inyong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. So dito maglangay og ania na ang istorya ni Kath. Usa ka 18 anyos, kung unsa man gani ang dagan siyang istorya ug unsay resulta atong paminawon. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, maayong adlaw kanimo o sa tanan nga nagtanaw karon sa imong YouTube channel. Ako di ay si Kath, 18 anyos ug dunay usa ka anak. Dili lang nako isulti kung taga-asa gyud ko nga lugar basta dinhilang ko nasakop sa probinsya sa Cebu. Sa dili pa nako ipadayon ang akong istorya, tuguti ko nga i-shoutout nako ang akong lola nga si Lola Leonisa. Kay idol kay kaniya, Papa Joe. Shoutout ni mo diya, Lola Leonisa. Manghinaot po ko nga unta, di ko ma-judge sa comment section. Magsugod na ko, Papa Joe, ug adto na ko sugdan niyatong bata pa ko, kundiin ako namatan nga nagdako ko sa akong lola. Ang akong papa, ingon sila nga namatay na daw sa atake. Unya ang akong mama kay naminyo ug lain. Mo nay rason nga naa ako sa poder sa ako ang lola. Dili ko nagpuyo. Unya ang akong gilang nga papa, mao ang akong uncle nga igsuon sa akong mama nga gitawag na pud nako siya og papa. Pinangga kay ko ni uncle nga niabot pa sa punto nga gisilosan ako sa akong mga iyaan, labi na nga pinangga pud kaayo ko ni lola. Mao na nga mangigi sila nako. Si lola o sila si lola og uncle ang nagpakaon og nagpa-eskwela nako, Papa Joe. Gipakasama ko nila nga anak sa akong uncle. Kay wa man siya anak, kay wa man pud siya asawa. Kay usa siya kamahuyang. Mahuyang man gud ang akong uncle pero dili halata kay di man siya magbinayot o muact like usa ka gay. Bali, closet lang siya, Papa Joe. Pag grade 1 ako, kaduha ko nga nagbalik-balik kay di man ko musud or di ko ganahan mo eskwela. Kundi musud sa classroom ang akong lola para mukuyog nako. Unsaon nga na-trauma man ko niadtong first day pa lang nako sa eskwelahan, diyang nag-check ang among maestra sa akong sa among mga kuko, sa akong classmate nga vinyl cutter. Nagdala-dala ni siya og stick, unya aksyonan og gapak ang mga tag-as kayo unya hugaw nga mga kuko sa akong mga classmates. Unya diyang nakita siya sa akong usa ka classmate nga hugaw kaayo og tag-as ang mga kuko. Iya bitaw nang gibunalan ang kamot. Instead nga akong classmate maoy mahadlok, ako naman hinuon ang nahadlok unya na trauma. Pagkaugma, wala ko muskwela og mao na to nga whole school year nakaundang ko. Unya, nibalik na lang ko pag sunod tuig. Medyo okay na ko sa ako ang teacher, pero nag-adjust gihapon ko sa ako mga classmate kay di malikayan nga naagyoy maghawd-hawd sa among mga classmate. Mga feelings sila itang iya sa eskwelahan. Pero maayo na lang kay ang akong lola mulaban gyud nako permi kung mahibaw-an niya nga abusaran ko. Pero katong kaagi nako bunga to sa pagkabata. Kay inikadako na mausab na baya ang sitwasyon. Sama nako nitong pag grade 6 nako nga naka-feel na ko crush sa usa ka boy, Papa Joe. Si Cosme
ang akong first nga crush pag grade 6. Classmate ako siya pag grade 3. O dito mi nag-start og kasuod din, mag-share na mi og books, storybooks og snacks unya. Kami pud ang magdungan pirmi og lunch. Ato mi sa among paborito nga lugar sa ilawom sa mangga or kung dili man gani sa gym magdungan og kaon. Pag grade 4, wa na mi nagka-classmate ni Cosme kay lahi na siya og section. Og didto nakabarkada siya mga bugoy hangtod nga natakda na pud siya sa bugoy-bugoy. Nausab na siya kay kung magkasugat nami di na siya managad nako Papa Joe. Pag grade 5 ni transfer siya og Leyte pero pag grade 6 ni balik siya sa mong school unya nagka-classmate mi og balik. Nibalik na pud ang akong feelings niya. Unsaon nga nausab naman siya, di nakiat. Dili na sabaan og murag na matured na. Pero di gyapon siya managad diri nako. Pero nagpasalamat ko sa kuto nga mao hinungdan nga nagkabalik mi og tinagdanay. Kaya sa kaadlaw niya to sa classroom, diha siya naglingkod sa akong atubangan. Unya, nakit-an gyud nako ang kuto nga ni kamang sa iyang sanina. Ako di siyang gikablit og ingnan nga, Cosme, kuhaan ang kuto si mo sinino o. Kaya makitaan kanina sa uban natong classmate na bugal-bugal lang jud kanila. Wa man siya kita, asa ang kuto. So ako na lang ang nipunit. Unya akong gihatag niya. Iyaram siyang gidawat ang kuto. Pag grade 7 nako, moto ang pandemic time, mao nga nag-modular ang among klase. Mao puto ang time nga puwerteng lisura sa kinabuhi kay akong papa-uncle maayo na lang maka-duty siya og katulos sa usa ka semana. Maglisod nag-budget sa mga bayranan sa tubig ug kuryente plus amo pang konsumo. Tungod kay wa nami nakita ni Cosme, nabalhin ang akong pagtagad ngadto sa kalalaki nga tawgon lang nato sa pangan nga Sam. Nagkauyab mi ni Sam niadtong nag-edad pa lang ko og 12 years old. Ug hangtod karon siya ang akong live-in partner. Balik sa tuig 2020, gipalayas mi sa among gipuy-an nga laing igsuon sa akong mama nga itago lang nako sa pangan nga Papa A. Lisod na magud nga kinabuhi niya itong pandemic time. Mao nga dito mi nitipon sa ilaha. That was month of June gyud nga gikan pa ng laba ang akong lola unya padung na siya magluto og kanon pero nadungog niya si Papa A og iyang asawa nga naglalis about sa kwarta. Dagko kasi nagtingog mao nga amo rasad nga nadunggan. Unya after pila ka minutos ni duol si Papa A sa akong lola unya iyang gipangutana og kanus aman mi mamahawa sa ilahang balay. Naluoy kay ko sa akong lola nga tiguang na gani unya gikapoy pa. Nitubag ra pod siya uga sa June 28 dong. Kay may day off sa imong manghud. Ang iyang pasabot mao ang usa sa akong uyuan nga si Papa Uncle. Ha? Kadugay pagod. Paabangan naman guta namon ning inyong kwarto para additional income ba? Nakahilak si Lola samtang nitubag niya nga, sige dong, karon dayon hakuto na mo among gamit. Pero dong, pwede ba nga sa dili pa mi manlakaw si Kat? Maglungag sa kog kanon para makakaon mi kay gigutom na masag ko. Mukhaon sa mi sa di pa mi manlakaw. Pero nitubag si Papa nga kung maglungag pa mo, madugay na. Ako ra man ning ilak ang balay. Amo na lang ipanghakot ni Lola ang tanan na mong gamit kay papahawaon naman yun mi. Maayo na lang kay nakakita rami og laing kapuy-an nga paabangan nga barato pero wa na mo nahurot og hakot among gamit kay kami raman duha ni Lola. Pagkaugma, among gibalikan sa balay ni Papa A ang among gamit pero lock na ang balay. Bisan og usaon na mo pangayog-ayo, wa nagyuniabli. Ang gibuhat sa akong usa ka uyuan nga si Papa Uncle, iyang gitangtang ang jealousy sa bintana unya didto siya nilusot para makasud ug makuha ang among mga gamit. Naluoy ko sa among kahimtang pero hinuon mas maayo kung maglahi mi para di nami mabuybuyan. Magsugod mig bag-o sama sa naandan nga kami lang si Lola o ang akong uncle nga maoy nagpangga nako.
Okay naman pag-abutang sa bag-o na mong gipuy-an pero atbang lang kini og construction site. Daghang mga lalaki nga magpaatbang nga mga trabahante sa construction. Para makita ang extra income, nakat-on kog himo og ice dayon nagpapilit kog karatula sa gawas sa mua nga ice for sale. Wa madugay diha day nangayog ayo kay mamalit siyag ice. Duha ka ice day, matud pa sa usa ka lalaki nga ang mga mata halos way pamilok nga nagtan-aw diri nako. Pagkakita sa lalaki, kang lola iyang giingnan nga, "Naamalagi kay dalaga nay." Nitubag pod ang akong lola nga, "Oo, naa pero bata pa man ang akong apo dong." "Makigamiga raman ko nay." Sige. Pag ila-ila mo, ila-ila raman ka. Sikat na akong apo. Ya ikaw, kinsa man ka? Pangutana pa sa akong lola. "Ako day si Sam," tubag pa sa mga lalaki. 12 years old pa lang ko niadto. Wa pa sa kong nahuna ang maguyab-uyab kay bata pa kayo. Mao nga ako lang giyamiran si Sam niadtong higayuna. Pero sud sa akong dughan gibati kog kakilig tungod kay hitsuraan man siya. Sa tinuod lang dugay na ko nakabantay niya nga magpaatbang sa mua. Daghang ganing makrush niya kay sa mga batanon nga dalaga dapit sa mua kay pirmi nindot ang hinapay. Limpyo pod manamit. Taason og ilong, cute og lips, unya puti og ngipon. Sa sunod nga mga adlaw, wa na ko kabantay kang Sam. Mao di ay, kay nahumana ang ilang gitrabaho. Pero paglabay sa pila ka adlaw, nibalik na pod siya sa mong lugar kay naa sila'y gitrabaho nga gate sa among atbang. Magsigsila pangatawa sa mga kauban dayon tan-aw nako. Mo nga murag mailang ko kay feeling nako. Ako ang ilang istoryahan o gikataw-an pagyud. Usa ka adlaw, wa nako damha nga ang mahitabo nga imbis ako ang unang mahalin kay ako may dalaga, si Lola naman hinuon ang nahalin sa kauban ra pud ni Sam nga tawagon lang nako sa pangan nga Kuya Al. Malay ko nabantayan nga nitipon na sa mua si Kuya Al bali murag nag-inyo na sila ni Lola. Okay naman nako kay may problema kay og unsay kalipay sa akong lola mo suporta ra gyud ko. Pero iyang ubang anak, ang akong mga iyaan ug guyuan maoy nangasuko pagtaman Papa Joe. Dili man pud lalim ang nagian silang love story ni Kuya Al ug Lola tungod sa mga kasaba nga nadawat nila gikan sa akong mga iyaan. Pero kutob ra gyud sila sa pangasaba kay ang gugma wa gyud mao gyud ang nagpatigbabaw. Nadugay na pulaan na sila og ilan na lang gidawat ang relasyon nila ni Lola og ni Kuya Al. Usa ka adlaw niadto nilabay si Sam sa mambalay unya gitawag niya si Kuya Al. "Magtagay ta na," matod pa ni Sam. Nag-inom sila si Sam ug Kuya Al. Ang niadto dito o ang niadto diha sa kwarto naghigda sa akong katri mao nilay akong kakurat nga nisud og kalit si Sam. Unya nilingkod sa katre. Okay ra hinuon kay makita raman ko nila ni Lola sa gawas. Ako siyang gingnan nga nagunsa ka diri oy nganong naman ka diri. Naalang ko istorya ni Mukat tubag pa ni Sam Papa Joe. Unya mudit jud kag tapad diri nga naghigda naman ko. Ay lang gud kasukokat. Importante nga nisulti ko nimo. Kung unsa man gani iyang gustong isulti, diri nako, wa na madayon, kay gipapahawa nako siya. Mao nga nibalik siya sa sala. So kanitipon si Kuya Al sa akong lola, maganaan na po si Sam sa mua unya magsigi silag inom. Ilang i-timing nga wa ang akong papa-uncle. September 20, 2020, formal nga nanguyab si Sam diri kanako ug iya kong gipangutana Papa Joe. "Kath, nato ko isulti nimo ba hinaot pa nga di ka masuko kung panguyaban ti ka?" Sa tinuod lang, dugay na ko na-crush kang Sam, Papa Joe. Dili pa manggani ko makatuo nga sa kadaghang dalaga nga sakto na sa edad sa mga lugar, ako pa nga 12 anyos pa lang. Iyahang ipanguyaban. "Nganong ari man ka manguyab na ko nga bata pa man ko?" Tubag ko pa. "Bata pa day ka nga dalaga na makatanahon. Dili man nimo mapugos akong kasing-kasingkat nga ana jud nimo makagusto. Ganahan man ko nimo kay simple ra gyud ka. Guwapa na ka, bisan nagway pangarti. Original beauty ba?" Matod pa niya Papa Joe. "Mao ba? Sige kung makahuwat ka na ako, sugton ta ka." Sulti ko pa nga to niya. "Ha? Ngano, asa di ka mo adto?
kay magpahuwat man ka. Tubag pa ni Sam nga kay baw ko nga joke-joke ra to iyaha, pero ang tinuod ganahan kay kunya. Pila ka adlaw nilabay akong gisugot si Sam. Siya nga akong first uyab and first kiss. Gitago na mo among relasyon nga to sa akong papa-uncle kay baw ko nga musupak yun siya, kay lagi bata pa kayo ko nga musud anang butanga. Pero maro-maro mapud si Sam. Kay basta naa sa balay ang akong papa-uncle, iyang hagdon og inom doon mag-inom sila. Pero iya rang paabuton nga mahubog ang akong uncle. Ini kahubog ug makatug na dayon, diya siya manangits kung lola nga mag-istorya mi sa likod sa among balay. Dito sa may hagdanan, muna mo ang secret place ni Sam, Papa Joe. Ug dito mi mag-istorya-istorya sa among future, o niya di gyud mawa ang kiss-kiss kay for the first 5 months sa among relasyon, kutob ra gyud sa kiss ang gibuhat ni Sam diri nako. Pero paglabay sa pila ka buwan, nisugod nagka-wild ang leon nga bisan asan lang maabot nga kalasangan, Papa Joe. Usa ka gabi niadto nakuratan mi kay kalit nga niabot ang akong uncle, unya nasakpan mi si Sam sa akto nga naglabing-labing. Suko kayo nga akong uncle ug gikasab-an ko niya ug gibawalan nga di na ko mag-uyab-uyab kang Sam. Di na siya musugot nga makikita ko sa akong uyab, pero wa ko maminaw kang uncle. Kay amo rang timingon nga wa siya ug mo duty siya maupod ang ipamisita ni Sam sa amua. Usahay masakpan na pud mi sa akong uncle. Unya mo deny na sab ko or ako siyang tanduon nga di na ko makikita kang Sam, pero makikita lang gihapon jud ko. Hangtod nga masakpan na sab mi. Ingon na lang nga ato pirmi balik-balik ang eksena. Hangtod nga sa kaadlaw niadto nanangit si Sam nako nga adto na siya ma-assign sa Olango Island. Nag-ulkay ko kay maglagyo na mi. Mas nindot man unta og duol ra kaayo mi kay mahimo nako nga o unsa may mahimo nako, Papa Joe, kung mao na yung pagbuot nga kinahanglan man sad siyang trabaho. Nag-overthink na dayon ko. What if na siya makitaan nga lain didto? Wagi ko na sayop sa akong gi-overthink. Kay after 1 month, sukad ni hawa siya sa among lugar, di na siya makontak, Papa Joe. Na broken hearted ko, wa na ko'y gana mo kaon, wa na ko'y gana nga mo eskwela. Nisamot diyang akong nahibawan nga nakauyab siya glayng babae nga gwapa si Sam. Wa ko'y laban sa babae kay di man kayo ko gwapa. Sakto-sakto ra. Magila ko kada gabi. Tungod sa akong kalagot kang Sam, ni baos ko niya. Akong giuyab ang hirapon nga kauban sa trabaho, pero gikabuangan to nako og sugot-sugot para lang gyud nga makaabot kang Sam ang balita unya magselos siya. Ug tuod man usa ka gabi ana nanawag siya sa akong messenger, Papa Joe. Buhi pa day ka? Nganong tawag man ka nga nakauyab naman kuno kagwapa diya sa Olango. Akong giaway pagtaman si Sam, pero wagod siya mopatol sa akong kasuko niya. Iya kong giyamaman. Iya kong gisuyo para makuha pagbalik ang akong trust ngadto niya. Tungod kay lab na ko si Sam, nadalagi ko sa iyahang pagsuyo nako. Unya nakigbalik ko niya. Gipakita man sa niya ang iyang love and care diri nako. Di siya mosipya to communicate nako kada adlaw, Papa Joe. Good morning, B. Good afternoon, B. Good evening, B. Kaon niya, B. I love you, Hurot. Kana nga mga linyaha nga nagpalig-on sa mong relasyon nga nilanat gyud og 4 years nga LDR min duha ni Sam. 4 years na mo gitago ang mong relasyon sa kong uncle ug sa tanang nakong mga iyaan. Nisulti pa gani siya nako nga ganahan unta siya nga moatubang sa kong pamilya, pero di mahimo kay basin og maupay hinungdan nga magkabuwag mi. So sa 4 years wag mi nakita sa personal kay LDR lagi. Tuwa siya sa Olango Island. Dito siya na-assign, pero sa kaadlaw nag-chat nako nga anhaon ko sa amua. Grabe akong ka-excited. Nag-ilis ko dayon sa akong pinaka-sexy nga short o sleeveless nga upper. After 4 years, magkita na gyud mi ni Sam. Gitiming na mo nga wa ang akong uncle sa balay, mao nga nakasakara si Sam sa mua kay gipadayon naman siya sa akong lola nga way libog. Okay na gud niya kay siya paggani ang nag-ingon nga atubangon ko nako si Sam. Unsaon nga kung kanus-an naa siya sa matubangan, nauwaw man ko, Papa Joe, og nitago. Pagawas nako sa akong gitaguan, nakita nako si Sam. Niduol siya nako, unya iya kong gigakus og hugot. I miss you, B. Lambing pang sulti ni Sam diri nako, Papa Joe.
Niyato gabi na wa nga akong uncle kay duty siya. Mao nga nakahigayon og higda si Sam sa amua. Nagtapad mig higda, kaming tulo si Lola. Pero nagtalikod si Lola. Samtang kami ni Sam nagtapad og higda unya igo ra gyud mi magkiss-kiss ni Sam. Kay gipasiga man sa akong lola ang suga. So kaniadto kada semana nga mobisita na si Sam sa amua. Kay grabe daw ang iyang kamingaw nako. At first, timing pa namo nga wa ang akong uncle pero naamang yung mga silingan nga mobalita nga to niya mao nga makahibaw ra gyapon siya. Gilibak na gani ko sa akong mga auntie nga magsige na daw ko og nilapaay sa leon ug ang karnero. Like nana ko ni netabo na mo ni Sam. Which is kibaw ko sa akong kagalingon nga dili tinuod. Kay bisan og kausa wa gyud na netabo na mo gawa sa kiss-kiss kay kapila na mo hangyo si Sam, ining action niya glapa sa ko ako din siyang pugngan. May pamagminyo na lang mukat. Puslan man magsige mog dugdug ang lalakiha. Matud pa sa ako ang mga iyaan. Bitaw, ay nag-eskwela oy. Nag-usik-usik raman ka, mabuntis raman gyapon ka. Matud pa nila. Wa na lang sa nako'y pugos o patuon nila nga until that time, wa pa yan itabo na mo. Kay maura man gihapon, di sila mutuo. Usa kadlaw ni adto na gisulti si Sam nako. Kath, muli ra ba ko sa mong probinsya? Ningon sila si mama o ako mga igsuon nga ganahan sila makita nimo. Kuyog ta para mailaila ka sa akong pamilya. Ganahan sa kong mailaila ang family sa akong uyab mao nga nananghid kong lola o uncle nga mukuyog ni Sam sa ilaha. Ayaw noon sa ka? Hilabta na kang Sam dito. Muna'y teknik sa mga lalaki, dadun kunuhay sa ilaha para makalugar sa ilang gustong buhaton. Tubag pa sa akong papa-uncle. Kapila ko nagbalik-balik og pananggid nila pero di gyud sila musugot mao nga nikuyog na lang ko ni Sam sa ilaha bisan og way pagtugot sa akong pamilya. Ug tuod man naabot nami ni Sam sa ilang balay sa probinsya. Nitipon ko ni Sam og ang mga 2 months pero paglabay sa 2 ka buwan, gipapauli ko sa akong papa-uncle bahalag dadon si Sam. Sumoto, nadawat na lang mi nilang duha. Nangayo pasaylo unya gipasaylo ra man sa Manila. Nadawat nami sa akong pamilya og tugutan na gani mi nga magstay sa balay og pila ka months. Unya pagkahuman ibalik si Sam sa ilang probinsya og didto ko. Nabuntis og nagkaanak og baby boy. Papa Joe karon na ibaw-an nga dili di ay sayon ang gibuhat nga magpakainahan sa batang pangidaron. 6 years ming manag-uyab si Sam unya 1 year namin nagtipon. Igo-igo ra gyud nga magkailhanay ang among tinuod nga mga batasan nang gawas na pod ang among mga tinudanay nga kolor. Lisod di ay nga magliklihok kung naa kay anak nga gibantayan. Magsige pa mig-away ni Sam kay ma-feel nako nga wa na siya love nako. Manapat pod siya nako. Kung akong badlungon nga di magpalabi og inom. Unya ako pod siyang dudahan nga ni gamit og ginadiling drogas. Gusto da ko nga muling kawas aning sitwasyon na. Pwede pa ba Papa Joe? Nga na naman may anak? Unya 6 years na pod among relasyon. Dala sa uyab-uyab nga time sa nga taas-taas na gyud ang among pinagsamahan. Dili ta ko ganahan nga magbuwag mi kinami anak pero unta magbag-o na siya. Unsa kay akong buhaton aron magbag-o siya? Muna akong patambagan nimo Papa Joe og sa imong mga viewers ang inyong mga tambag isipon akong birthday gift nako kay birthday nako karong umaabot June 11. Daghang kayong salamat Papa Joe imong magtatampo Kath 18. Daghang salamat Kath no sa imong tampo. Well, pasensya na kung makabasa jud ka og kanang mga negative comments no pero take it constructively. Natural ra gyud na. Kaya ang pagtanaw nila nimo dili sad siguro iglain mahugre sa kag mga anak sa uban. Mao lagi na resulta lagi sa kanabitong di ta magpatuo sa mga istorya sa mga doon na nay kanang experience sad ba o doon na nay nakita ngay nga nga sitwasyon. Well, di gyud na maayo ang mangulata ang lalaki. In fact, pwede ka mo na pasakanog kaso kung mangulata siya nimo. Kung mangutana ka nga, ulahin na ba nga makigbuwag ka niya, sayang ang unong katuig da sa inyong uyab-uyab? No, dili siya sayang. Mas sayang kung tibuok nimo kinabuhi, way kausaban, mag-antos ka, magpakamartir ka, samot ka sayon-sayonon, labi na karon nga nakita ka nga wa siya love nimo. Or maybe, naapa mo sa gitawag og period of adjustment. Kaya nagtipon naman gud mo.
wala kayo may bas-bas ba, wala mo gitawag og kanang kung magpakasal ka, pre-kana, seminar, kung unsa gyud ang dagan sa kaminyuon. So siguro out sa kabatanon sa danang Sam, wa man kay ko kakuha sa iyang edad, pero maingon tampo nga di pag siya nga naka-matured, basin og karon sa niya na-realize, sama si mong na-realize nga dili di ay sayon nga magpamilya or musud ang butanga nga dili pa andam. So in order to escape, muna nga musud siya sige inom, kuyog sa mga barkada kay mas malingaw siya dito, mawa ang iyang una-una sa pag-atubang sa responsibilidad, but it doesn't mean nga di mo niya love. Di lang niya kaya pa ang responsibilidad. Now, kung ginaan ka, tunlon ni mo yung pride, muli ka sinyo ha. Nabawa naman yung mga ginikanan, nabawa na yung lola. I'm sure buhi pa yung lola, buhi pa yung uncle. And then, pwede ni mo makorek ang imuhang kaugalingon. And kung kamug yung duha ni Sam, mabot ang panahon nga mapasaylo ni mo siya, kinalan mapakita siya effort. Kinalan mo propose siya og kasal ni mo. Kinalan, kung makigbalik ka niya, kinalan nga stable siya nga pagkalalaki. Financially, dili man kinahanglan nga madato, no? Financially, meaning to say, na stable job, padayon, kinana man siya pamilya, di ka mada sa bulatig, dili yun na siya tinuod nga bahala og saging basta loving, okay rin ka ng bahalag saging, no? Depende pa ka nag-usap na kadakang saging, niya. Basta, dili pa mo pamilyado, pero kung doon na ganay pamilya, di na lalim, maski pagani ang mga nindot og trabaho, maski pagani ako, until now, sa akong edad, nga nakapamilya ko, nanagko na akong ubang anak, pero naagya pon ang kalisdanan sa pagpakabuhi ning kalibutan na isip pamilya. Kay mangaon man na itong mga anak, mangaon ta, muskwila ta, mangitatag sulubon, uguban pa. So, again, ampo sa Ginoo, ginaot pa nga kung unsa man gani mga tan-aw nimo kasaypanan nga imuhang nabuhat sa imong kinabuhi, makorek na nimo. But dili na siya ingon nga conclusive na nga dili gid kamo para sa usag-usa. Maybe it's time for you to gain yung space sa inyong kagalingon. Pero kung di na gid siya mangita sig lain, well, it's not too late for you. Daghan pa kay mga single mom diha nga napunta og usa ka lalaki nga andam sa pagdawat kung kinsa siya og unsay naa niya, kauban niya sa iyahang nga pagdawat. Okay? So, basahan lang ang mga comments at ang mga kaigsunan sa comment section below. And kung tanaw mo inappropriate or sakit kayo paminaw ng ilang tambag, well, mahum na ang kamaturan sakit magyuda, no? So, just take it as a constructive criticism. O sa mga manambag sa nato diya, i-feel sa ninyo sa ng side niya para mas balanse ang atong pagtambag. Okay? Daghang salamat and God bless ninyo tanan. Kiniusab ninyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan.
bagong simula. Sa mga liham, hinahanap ang pag-asa. Sa bawat kwento mong pinakikinggan, may aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngunting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.